Niingon si Kristo, busa pamati kamo kung kamo dunay dalunggan. Pangutan ako na imong tupad ing naa kay dunggan. Naarabatay first communicants karon, di ni sila kasabot kaayog Cebuano, no? They cannot understand Cebuano. Si Charles Dillon Opalia, asa man is Charles Dillon katon. Second, si Maria Chelsea Nicole Opalia, daghan kay gan, tulo ka buok. And then the third, si Michael Dillon Opalia. So they are first communicants, kaya dito man sila gawas nasod ni Tubo, nyawa sila in town dito ka first communicant. Karon na sila dinhi. Kung doon na kay dalunggan, pamati. Nganong mao man ni gisulti ni Jesus? Kay bawo magid siya nga namati tong mga tao, kay nagpunsisok god. Naminaw gud to niya. Nganong iya mang gisumpayan, busa pamati kamo kung kamo dunay dalunggan or dunggan. Kay bawo mo. Para karon gud naminaw man mo. Ingon ani gud gawali si Jesus. Nya niingon din siya pag humanyag sulti, busa pamati kamo kung duna mo'y dalunggan. Kasabot mo wa? Wa. Duha day kaklase sa dunggan. Duha ka, two types of ears and two types of hearing. Duha ka klase sa pagpamati. Ang unang gisulti ni Jesus, o katong iyang ga-preaching siya, kay bao siya nga nabati siya sa dunggan. Pero kining ikaduha niyang pagsulti nga, busa pamati kamo kung doon na mo'y dalunggan, imbitasyon ni siya, invitation, nga ma-aware ta, nga kinidi ang atong nabati nga pulong sa Ginoo, kinahanglan nga atong sabton o puy-an. Kay usahay god inigkabati nato mulapos raman sa pikas, kay we are not aware, we do not give value. Wa tagaig value ba? Muna ang pulong sa Ginoo, matud pa ni Jesus dinis iyang pasumbingay, usahay mabutang lang sa mga dunggan nga niara sa lawas. Wa mabutang sa dunggan nga naas kasing-kasing. Wa kadungog ang kasing-kasing. Pasabot, wa ni sulod sa atong kinabuhi. Dunay duha ka klase, o tulo ka klase sa pagpaminaw sa pulong sa Ginoo, nga way kapuslanan ang pulong sa Ginoo. Ang usa, matud pa niya, murag ka ng footpath, ka ng agianan, tungod sa iyang kagahi, pasabot hard-headed or stone heart. Di gyud kasod ang pulong sa Ginoo. Kana bang tao nga musupak gyud kun imong sultihan unsaon pagsunod sa Ginoo. Kinsa may nabilong aning klasiha sa heart. Tas ang kamot, kana gibang di gyud motuo. Wa tingay dinhi, no? Congratulations. Ang ikaduha nga klase sa tao nga ang kasing-kasing mura kuno og maminaw og gamay pero limitado kaayo. Naay ang gahi di as ilawom, ang rocky soil di as ilawom nya, nipis kaayo ang yuta nya, di as ilawom ang resistance. Kana bang tao nga dunay limit, pananglitan ingnon sa Ginoo nga higugmaa ang imong isig katao. Yes Lord. Ana inig-ingos Ginoo, higugmaa ang imong kaaway. Di na Lord. Di ba? Limit ba? Hatagi ang imong isig katao sa imong pagkaon. Yes Lord. Inig-ingon,
ihatag, ibaligya ang tanan o ihatag ngadto sa mga kabos, adi na madalord. Sobra na sad na. Di ba? Pahulama ang nanginahanglan. Yes, Lord. Nga maingon din Ginoo, ayaw na mo paningil og bayad sa inyong gipahulam. Di na madalord, mga pobre po ta, mapurdoy ta. Mo na silang klasihas mga Rocky. Mo resist ba? Higugmaa ang imong bana o ang imong asawa. Of course, ako guning gipakaslan. Kulatahon. Dayon, kung sagpaon imong pikas aping, ipasagpa lang pikas, adi madalord na, agud tay human right. Ato na ikiha, oy. Abuso naman sana. Di ba? Inana. Kinsay na bilong aning klasihas mga tao, taas ang kamot. Awa mo na bilong ani. Kamong mga asawang ni adin, di mo reklamadors yung bana. Istoryahe. Kamong mga bana, di mo reklamadors yung asawa. Samot na. Kamong mga ginikanang ni adin, dili mo reklamadors yung mga anak. Basig na makak mo ha. Sige, ari na lang ta sa ikatulo nga bati gyapon nga suwel. Unsa man ni siya? Kana bang tao nga higugmaon ang Ginoo, iapil sa higugma ang yawa? Anang dunganon ba? Dunganon ang Ginoo ug ang yawa. Sige. Wa mo ana. Mo na mga sampinit na magdungag tubo. Ana. Pananglitan. Ningon ang Ginoo, ayaw gyud higugmaa ang kwarta. Gani ningon si San Pablo, the love of money is the root of all evils. Sige. Kinsa ninyo dinhi ang wa gyud mahigugma sa kwarta. Tasa ka bang? Nya, okay ra ninyo ihugda tanan ron yung kwarta sa kolekta. Duha ra gyud kabuok ang niisa. Sa ato pakamuntanan na ay mga sampinit. Nya kining kwarta ma-extended ni sa tanan nga mapalit og kwarta. Pananglitan imong mga nina, mga alahas, mga laptop, cellphone ug uban pa, mangigi dayon ka, masuko gyud ka gubon mo na ang ato mga balay atong butangag no trespassing, private property. Nyag naa gani musod pusilon, ipagukod sa iro, butang-butangan pag beware of dogs. Kay hadlok kita nga sudlon ang ato kunuhayng private property kay pinalit ra ba nagkwarta. Amo na ang kwarta mo dictate. O tanawa karon what happened to Russia and Ukraine? Because of money, they failed and they stopped to love each other and they are now killing each other. Ngano man, do na manggoy attachment to money. Una ayaw dungana og higugma ang Ginoo og ang kwarta. Matud pa ni Kristo, you cannot serve two masters at the same time. You need to choose which of the two so that walay conflict. Sige, lingi ako na imong tupad. Kinsay imong gihigugma, imong kwarta o ako? Kinsa may imong mas gihigugma, imong kwarta o ako? Kay usahay ra ba no? Malimot tag higugma sa atong isig katao tungod sa atong gugma sa atong kwarta. Hasta gani mga asawa, basta daghan na kay kwarta, oy dali kay maglagot sa bana. Magduda pa, nagikawat ang bana sad mausad. Ngano wa naman tay kwarta, wa ka na nimo iwaldas day atong kwarta. Kwarta. Ang ikaupat nga yuta, and the only good soil, it is the person nga nagsige ra jud ingong yes to the word of God. Mauna si Mama Mary. Mother Mary is the first human being nga magsige ra jud yes to the word of God. Gani ang iyang yung
paghimo sa iyang pagkondisyon sa iyang kaugalingon, niingon siya, I am the handmaid of the Lord, be it done to me according to your word. Sulugoon ako sa Ginoo, matuman din hikanako sumala sa imong pulong. O kung sa may resulta, the word became flesh. Ang pulong nahimong tao. Sa to pa, mitubo ni bunga nahimo mang tao. Ang pulong nahimong tao, wa magpabilin nga naaras huna-huna na tao nahimong concrete. Pananglitan na gigutom nga tao diha. Niingon ang pulong sa Ginoo, gigutom ako og imo kong gipakaon. Pero kanang gigutom, maunang tawhana ang sigig libak nimo. Maunang tawhana ang gasigig daot nimo. Nakaron saman pakanon o dili. Og imong pakanon kanang tawhana makaingon gina siya, ay salamat sa Dios. O di ba? Nahimo dayong nahimong buhi, nahimong tao ang pulong sa Ginoo kay naa may niduol ni pakaon. Pero ikaw nadakas imong bati nga hunahuna igli-li nimos gigutom, ay ang animal maorban ni mirisi may ratag mamatay ka. Ana awa na ang pulong sa Dios diha nimo namatay wa namunga. Mao na siya peligro kayo. Si Prophet Jeremiah diri sa first reading giingnan sa Ginoo, sa wala pa ka mo malalang sa tiyan sa imong mama, gipili na tikang mahimong propeta. Ug unsa may trabahos propeta? To preach the word of God. Insa isangyaw ang akong mga pulong, niingon pagani si propeta Jeremias, bati man kay kumusulti nya batan-on pasad ko. Ingon dayng Ginoo, ay kabalaka, ako'y muhimo nimong maayong musulti, and you can control nations. Pagkanindot des bunga sa pulong sa Ginoo, no? Si Bishop Chupilo Kamumot nagtuman sa daani, muna karon venerable na siya, mag-thanksgiving na ta. Di ba? Nya ako sad nasuway sa kog himo ani, mo nang sige sa kog sangyaw nga pamalit na mog slots. Nya ang slot nahimong concrete. Kay namalit man mo, naminaw mo mos pulong, o namalit, kinsa dinhi ang nakapalit na tasa kamot. Jotay pa. Kinsa man dinhi ang mupalit pa. Daghana. Ang atong halin gahapon as of yesterday, 3,798 slots. Pakpak. Sus. Pero naapatay 3,202 slots nga wapa mahalin to complete the whole budget nga 7,000 slots. So atong iyampo ha, we have 7 days more to go. I-preach word of God. Word of God man kay anything nga mo invite nimo to participate sa activity sa simbahan, it is the Lord inviting you. Ako para nako mas may pag mo investa dinhi sa simbahan kaysa mo investa dito sa mga dagko kayo mga negosyo, mga buildings, gubon ra man na parehas bitas na itabo ros Ukraine, nangaguba ra man ang ilang mga buildings, ana ay patindogon ra man sa nagbalik pader. O lagi nga nigsunod na sa tindog, gubon na sad na og mag-away kay nganuhan dili man sila suod sa word of God. Ang ilaramang word of their hearts, of their pride, of their intellectual nga mga pride. Mao na ang ilang suod. Ang resulta, bungkag lampinig, ang mahibilin mapaig. Na istoryas mga katigulangan. Na hinaot unta, maliwatas mga santos, maliwatan ni Mama Mary, ni Bishop Chupilo Kamumot, nilang San Vicente Ferrer, and the rest of the saints who made themselves servants of the Word of God. Manindog ta. Pag-ampo sa katawhan.
Mga igsuon, magampo kita sa Dios uban sa masaligon nga kasing-kasing ug moingon kita, Amahan, kaluy-i kami. Amahan, kaluy-i kami. Alang sa atong Santo Papa, nga ang Dios kanunay manalipod kaniya, ug sa simbahan nga iyang gidumala, magampo kita sa Ginoo. Amahan, kaluy-i kami. Alang sa mga pangulo sa kanasuran, nga ang Dios kanunay magpuno kanila sa kaalam ug kalinaw sa panghuna-huna, magampo kita sa Ginoo. Amahan, kaluy-i kami. Alang sa mga magtutudlo, sa mga mananambal ug uban pang nangalagad sa katawhan, nga maangko nila ang kanunayng kalinaw sa ilang mga kasing-kasing, aron makapadayon sila sa ilang pagpangalagad, magampo kita sa Ginoo. Amahan, kaluy-i kami. Alang sa mga walay trabaho, nga makakaplag na sila ligdo nga panginabuhian sa pagsuporta sa ilang pamilya, magampo kita sa Ginoo. Amahan, kaluy-i kami. Nga imo untang isipon nga takos ug mapuslanon alang kanamo nga si Venerable Teofilo Kamumot mabayaw ngadto sa altar sa mga santos, magampo kita sa Ginoo. Amahan, kaluy-i kami. Alang sa mga proyekto dinhi sa atong simbahan nga pinaagi sa pangama ug pagiya ni San Vicente Ferrer, magmalampuson ug mahuman unta sumala sa atong mga giplano ug gipangandoy, magampo kita sa Ginoo. Amahan, kaluy-i kami. Alang sa tanang mga benefactors ug donors sa atong simbahan nga mihatag og financial ug lain-laing hinabang, ug alang sa mga nagtrabaho dinhi sa atong mga proyekto nga hatagan unta sila sa Ginoo ug daghan pang mga grasya sa ilang kinabuhi, malikay sila sa mga kadautan ug mulampos unta ang tanan nilang mga paningkamot, magampo kita sa Ginoo. Amahan, kaluy-i kami. Alang sa mga kalag nga atong nakalimtan sa atong mga pagampo, nga maangkon na nila ang kapahulayang dayon, magampo kita sa Ginoo. Amahan, kaluy-i kami. Amahan, dawata kining among mga pagampo nga among gituboy nga kanimo uban sa gugmag pagtuo, pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen.